Good afternoon mga igalak. Welcome sa mga Aqua Garden, ang lugar nga puno sa kalinaw, kabugnaw o kamunggay. Ug karon andam na ba mo? Kaya ato nang ipaila-ila ang usa ka babae nga walay kapareha sa kalibutan. Siya ang among pong-all queen, the one, the only Queen Jenny. Mga igala, bisan pa init ulan kusog nga hangin ug usahay ting pista sa lamop na adyo ni siya sa fish pond sa garden. Dili ni siya mahadlok nga basa, dili mahadlok nga sikan ug dili mahadlok nga mawiligo sa pawikan na isa sa tubig. Ug kabalo mo unsa resulta sa iyang kadasig karon naka-harvest siya og pinaka-presko nga kamunggay gikan sa iyang pagpamungol. Presko pa kay sa hangin sa buntag ug lami pa kay sa ginamos kumparisan sa kamatis. Si Queen Jenny dili lang gwapa kaayo, marag bulang nga naglanag sa daplin sa pan. Gwapa na kusgan pa, dili mahadlok mo babad sa init ug sa ulan. Maun ni siya ang klase nga rin nga dili magsuot og corona kay basi mahulog sa tubig. Salamat kayo Queen Jenny sa imong gugma upo paningkamot tungod nimo nakatilaw ta sa grasya sa Ginoo ug sa kamunggay nga walay katapusan. Palakpakan nato, ligsan sa kusog palakpak ang atong pong all queen, Queen Jenny.